Hello world! Hello Philippines! Hello mga ka-Junjuns! Ug ako na po ni Junjun Oliver and welcome to my YouTube channel, Junjuns TV! So for today's video guys, nakita ninyo nga nagkuninunitay ni sila. Saan ito naghinungitay man tao ni sila. Pero the main purpose is nanghinlo ni sila og isda guys para among isudan og paniod to. Kay nagplano man may nga mong mga ka-office mate nakaplano og nakasabot nga mag-amot magtampuhay og 50 pesos kay para magkilaw og isda. And then nangadto mi sa merkado pagkahuman og tampo-tampo natigom na namong kwarta. Pagkatigom sa kwarta ni ngadto dayon mi sa merkado kay nagpalit og isda. O kaloys Ginoo, ang among napalit is ang karabalyas o sa kakilog tunga ug ang tungag kilo nga nukos nga laod no. Wow! Magic! So mga ka-Junjuns, ani-ana gikan nami sa merkado nakapalit naman jud mi og kanang kilawon mo na nga gihiila nang gipanaghinluan para arong makakaon gajud ta og paniod to. So di apoy nagkiliog hanjag daning chuchu. Oh, tara mo nang karabalyas mga ka-Junjuns og unsaon paghinlo ang karabalyas kuhaan siya og hasa og kanang mga bukog-bukog kay arong hamloy hanotoy anig kaon way manangit sangit so manang gikuhaan og tinae gikuhaan og unsay nga anda ng bukog og kanang hasang kay arong perple kaayo mga ka-Junjuns kanon na kumbate ni sila hinlo guys kay arong makakaon in taon ming tananda ni among mga kakaubanan din sa atong opisina sa Sangguniang Bayan. So man nga kami rin nga among kuan is magkasabot gayud ni kanonay basta magkasabot aduna gayoy kuan. So mo na saging guys, ang saging ilunod ng bugas nga gipanaghugasan ni Lisa. So ag bugas guys karong doon na tayo masuk pares sa tong kinilaw og di ana pod na humana og pang buhat nila kining mga panakot og aduna sa pipino pampap kinis sa kutis porcelana. So nahumanag nila hiwa-hiwa guys kay mga kay paggadto na ning balik magkukuda na og palit nga tong merkado kay nakalipat malagi ta og palit og bugas mo na nga ni balik kining inyong igsuon ang inyong alagad si Junjuns TV nga tong merkado kay nagpalit og usa ka kilong bugas. So mao na nga gitak-ang og gipanagsabuan na ni Lisa para itak-ang ni anang rice cooker kay arong makapaniod to tang tanan. So pagka puno na sa kuan so doon man na ni Lisa ron ibutang tong saging nga hinimbisan gikuhaan og pakpak o mana nga tulo kaguhit ang ibutang sa tubig. So manay karas ka perfect kaayo mo kung ano perfect kayo musukod ni Lisa. So hindi pa nagtimplahan pa po din sa og rice cooker og okay na ba. So itak ang nanato ang rice cooker itak ang na ang saging ilunod kay gibutangan naman og tubig gipanagsukod na pud ang tubig para sa atong dinogag. Pagkahumanda na isaksak ang wire ngadto sa kuryenteng saksakanan kay arong mo hop og maluto kining atong lungag nga saging o bugas. So mga ka-Junjuns no, it's a magic. So after how many minutes nga pag-arangkada nini I don't know. So maluto na to si og mao ni ang nukos nga laod non tungod kay wa may dani taparan ag plato may gamong taparan ayaw na lang ko anahan never mind the background kay mao naman jud ni o diba pagkalami sa nukos
pagkalami sa nukos ng kilawon guys. Ay so ganahan jud ko kadtog nukos ng kilawon. Kaya ba mo guys, agang mata nag-heart nagajud nagtan-aw sa nukos. Pero wa pa man maghuwat naman pud ta og maluto na guys, kaning maluto na kanang malunod mahuman na nila buhat kay wa pa man dugay man mahuman og trabaho nila mga ka-Junjuns kay ay pas sila naghanap po ni atong gipalit oy. Pero bisag usaon kadaghan kay mahurot ra gihapon mo na nga kunting tiis na lang mga ka-Junjuns kay makapaniud to na ta makakaon na ta kung bati pas rabi na ni og kanang pangkuha sa mga bukog og mga tinai daning ughasang pod kuhaon kinahanglan kuhaon jud na arong malimpyo nang atong kuan diretso na makaon diretso nag mud na natong baba charot so nga unra kuhaon nga ra pagkuha sa nga ng bukog kuha gunting kuya wag gamit jud po gunting no kunting dus sa koko mo na makuha na ng isang koan bukog daan ikaw man perfect pack human na kaya sausaw sa koan hugas arong ma-final na po dito koan so ingana na gikuha na tuslo hugas kuha na po gunting kuya wag aras ka expert ka adjust experts ka just rabi mo koon magkuha na ng mga himbis mga bukog di ba kumbate ka just siya og pangkuha na arong makakaon kay daghan pa inton po ming nanggihuwat kay arong mukaon kay gutom na lagi pod gutom ba pod mo nang ala kumbate nga na raho again nga na ora pagkuha na ng bukog kut ra kukoy sok na nda paghinay laman pod kay nabajay mga bukog hait bisa po na aron masamad ag si kuan bitaw na si Ima bitaw nasamad mo pod si Ima mo nang hala kumbati lang tanay ning dapita makapaniod ta lagi ta. By the way mga ka-Junjuns, kining video hawa dahil na to natiwas o gama tung gama until the finished product tungod kay di ako gigama nga kuan gitiwas pud na ho unsa mo tong na video nag kuan naman mga tong pagkahuman sa gigama o gisalinan na lamang ko nila mo na nga wa jud na to na tiwas og video so pasensya na mga ka-Junjuns unsa mangina lang ko manamilit na lang ko mga ka-Junjuns until the next video and thank you so much bye bye.